today. Whole day mag-blackout. So wala kay lingaw. Magtrabaho kay nag-blackout. Okay? Let's watch. Daghang mga trabaho. Musuway ko og kanang kanta ba? Kaya dugay na kung wala magkanta-kanta. So, hello, Carla girl. Come on, Monty. Carly, come on. Para. I like you. Yeah. Come on. Acha. Bum bum. Hello. We have two dogs here. That. Okay. Acha. So, init kayo ron, kawalay kuryente. Alimuot kayo ang kung gibati. So, mag-ilis ng kuhan ni, mag-inhinay ang trabaho kay. Init kayo man ang iro, nagsisunod ako. Nagay susunod kay. Kapag kuryente, so wala sila makita. Ako rin na dire. Pagkabaw sila. Ano siya ang tabo kay. Ano akong buhaton ron. Magalang-alangay ko daw kay kong assignment. Gibahatag rong adlaw. So akong mga assignment. Kuman ako dere, mato na sa ko sa sala, dito ko paglimpyo. Ano ni ang kinabuhi sa mga kabos. So, maghinay ka whole day. Okay. Nalisod kayo pag-iris na yung mga inahin, no? So, yun na. So, mamaya itong ganahan ng trabaho. So, ano na itong kugihon. Ganahan ako mga inahin ng trabaho. Kaya, murag, pag-siyo ko panalitan. Kaysa ka na bitang nagtrabaho ko kayo ng mga kuhan. Mga dahil na trabaho ka, mag-stay out ka. Magbayad pa ka sa boarding house. Bayad pa ka sa mong tubig. Si mong kuryente. Kaya nga paliton. So, manang ganahan ko ang pilihan ni kay. Hindi na tawag. Palagtan-aon, dili kayo social, pero I love my work. And also kiaksin ko sa akong minahal, sa akong darling,
accept ko niya unsa ko. So I'm so happy, and also I thankful to the God nga gihatag niya na ako ba ang akong gipangandoy nga makita ko laking buutan, pinanggaon. Ano lang. So, nadawaton ko niya ug unsa ako. So ang nahitabuan na happy kay ko kay putan kay akong uyab niya. Idawat ko niya ug unsa ko. So ako sa siyang atimanon. Ana. So mano siya nagpahimo mig payag-payag. So happy kay ko nga iya akong gimuan, gi-renovate niya akong iyang gituwas ang akong gidatadatahan nga payag dayon iyang gipa-renovate. So karon malipayon ko kay excited na kay ko mulain, excited na kay ko nga na ako'y kaugalingon ba kay sukad masukar juga ko ka feel ana pang ako kaugalingon. So wala siya no. So ana ra na. So proud ta nga atong trabaho bisag unsa, proud ra ta. So dili ta mag ulo-ulo sa atong trabaho. Dili ta ulo-ulo sa atong trabaho kay importante nga malinis ang atong trabaho, nya rin happy ta sa atong trabaho. So kung happy ta, okay ra na. So importante nga mabuhi pa ta, nya may taglawas matag adlaw. So inana. So ugma ako ning meeting ugma ako ning lisan og lain kay abot akong amo nga laki. Abot sa akong amo nga laki, so ari sila manghigda, kuyog sila mga I think siguro mga next day or tomorrow. I think next day pa. So transfer sila diri kauban sa mga bata. So mo ni siyang hitabo. So naman na lang nato og trabaho aron dili bugat ang trabaho, hinahinayan. So kalaway sa Ginoo akong amo is okay ra gyud na kung dili na nako whole room akong buhaton na importante limpyo lang sa iyong tanaw. So yung akong uyab sa di ay buutan kayo. So pasalamat jud ko si Ginoo kay tagaan ko niya og buutan mapinanggaon nga lalaki sa kinabuhi. So wala jud na ako masuway kaniadto kay akong expertig yung salbahisa. So kasalbahis niya babairo pa unya 500 ang kinsi na ihatag na ako, mabuhi ka niya na ako anak. Unya dayon pagpamabay niya ihang kwarta ihang ihatag siyang uyab. Unya siyang uyab unya ako ladyo ko niya tagay sa piso. So ako nabuhi sa akong duha ka anak hantud ang akong kamagwangan ni graduate na ron nakatrabaho na. So pasalamat jud ko sa Ginoo nga wala ko niya biyae matakadlaw. So inaana lang kung kita mga babae mag-strong ta, dili ta magpadaog sa atong problema, atong ihatag sa Ginoo ang atong problema kay ang Ginoo andam jud mo tabang nato. So iyon ana lang. So, yun ana lang atong live, no? Ay, yun ana lang atong live.
not always strict. I only do it myself for it's clean like that, like to be organizing like that, something like that. So I'm not yet done. So that's what happened. So yeah, like that. So I'm happy so much. And also guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and comment below. Bye bye. Love you. God bless you.